Lahi siya ito taon na, lahi nga port. Lahi, daghan sila port. Kita itong buwan. Wala, Santiago Bay. Puro Island. Pulig brother. Sinisot ba? Ganda sa buwan ba? Sigal ka, sandita. Sigal ka. Adi mo ba? Nalagi siya mga something no, na siya murag ka ng glare. Kiraan man nga lens. Sa film man na ako nga camera. Nagtanga daw ang filter. Nagyan. O na? Para kasi siya lababo na. Parang baking powder. Doon tayo magligo, Picho. Sure. Nadakuan yun, isda kami na. Ay niya tao dito. Tao, may naimsod yung tao. Dili din na masulan. Hindi mga Nanay pukot sa kwan. May pukot. Ano di ba para di na ka makagawas. Di man, wala man napukot eh. Amo ba? Ano na lang be? Katong lalaki nga tambok. Aw, katambok-tambok ko. Insik ba? Kato gani, insik. Ay, diri. Tuwa ko kaagi diri. Ano na ibawa na to? Main road na siya niya. Muliko ra kagamay. Oh, bitaw. Inlo lang ka sa magkanino layo ka ni. Balik tas agi. Salgi diri. Katong sa airport niya, agi na sa airport. Ako na sa airport.